Usa ka kahoy nga adunay kaptangan sa pagpugong o paglangang sa pipila sa labing grabe nga mga komplikasyon nga nagikan sa AIDS pagkanindot niini nga kahoy. Ang iladong malunggay, moringa o lipira sa pamilya Moringaceae mao'y kusog nga motubo nga kahoy nga moabot sa gitas-on nga 8 to 10 metros o diametro nga mga 20 sentimetro o labaw pa. Lugmad kini sa amihanang India o kaylap nga gigamit sa habagatan o habagatang sidlakang Asya. Nailhan kini nga punuan sa drumstick o punuan sa horseradish. Sa ubang mga nasod kini gitawag og zugali sa Nigeria o kasadpang Aprika, ibo-ibo sa Ghana, arbol de libertad sa Mexico ug Central America, marango sa Espanya ug rawag sa Arabo nga mga nasod. Kini nga kahoy gipaila gikan sa tropikal nga Asya o Malaya sa prehistoric nga panahon ug karon pantropiko sa pagtikad. Gitanom sa tibuok ng mga dapit sa Pilipinas sa ubos o kasagarang altitude. Ang bast fibers ang ngayan alang sa hinabol nga bag-ong mga butang. Ang panit gigamit isip rubepacin, usa ka substansya alang sa gawas nga paggamit nga pagtunghag kapula sa panit. Ingon nga ang mga gamot niini nga kahoy kung usapon og ipadapat sa pinakan sa bitin makapugong sa pagkatap sa hilo. Ang usa ka dekoksyon sa mga gamot gikonsiderar nga anti-scorbutic o gihatag sa mga deliryo nga mga pasyente. Daghang mga pagtuon ang bag-o lang nahuman o karon nagpadayon sa pag-imbestigar sa kapuslanan sa moringa powder sa pagtambal sa mga pasyente nga positibo sa HIV sa mga lugar diin adunay usa ka kritikal nga kakulangan sa mga medical nga supply o mga antiretroviral nga mga tambal, labi ka mahal o wala magamit. Ang mga dahon sa moringa adunay mga kusgan nga antioxidant nga makatabang sa pagpugong o paglangan sa pipila sa labing grabe nga mga komplikasyon nga nagikan sa AIDS. Busa kini usa ka natural nga pagpili alang sa mga lugar diin ang mga modernong pasilidad sa medikal nihit o nagkahurot. Ang pag-atiman sa kinayahan dili lamang usa ka pagpili kundi usa ka responsibilidad. Ang atong mga paningkamot bisag gamay kon dunganon makahimo sa kinabuhi alang sa mas maayong kaugmaon. Kini si Max. Daghang salamat o God bless.